Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Abino adlaw na usab karon nga Lunes. Pizza 7 na kini sa bulan sa Oktubre tuig 2024. So kumusta naman mga higala? Nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa kapiskays panglawas, walay ubo, walay sipon, walay hinlanat, walay sakit tiyan, walay katul-katul sa lawas, apan padayon lang ginhawa. Joke may higala, no? Katawa tang ginagmay aron pud ta mabuhi og ginagmay. Wala ginaingon mga higala, it is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan. Kasi gasulti ito, si Anhing Richie de Jose. No? Si Richie de Jose. Reyes sa tinuro nga lang ito, Richie Reyes. No? Dala, no? May munto na kanatong tanan ng hinaot kita nga kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Sabi, no? Ari kita mahigala sa atong Saint of the... Wala sa taro si BCP mahigala. Pero padayon karon mahigala, no? Nagpadayon karon ang Synod on Synodality dito sa Roma, no? Tuwa sila si kuan atong mga representative karon dito, no? Sila si Archbishop David, no? Si Archbishop Palma, tuwa sila. Si tuwa dito ging manusab ang tuwa Cardinal, no? Tuwa karon dito si Cardinal Jose Palma. Ug ang tanan gyud nato nga mga dili tanan nga mga pari mahigala gikuan ra kontrolala kay daghan kayo maghuot na sila dito. Ya padayon karon mga higala matud pa Synod on Synodality. Abi no ari kita mga higala sa atong Saint of the Day, abay no October 7 ang ato karong santo maus mismo ang atong mahal nga Birhen Maria, no? Our Lady of the Rosary, Nuestra Señora del Rosario. No? So, so karong adlaw ato nga gihinumduman ang mahal nga Birhen sa kapistahan sa Santos nga Rosario, no? Unya ang nagliklara niini kaniadto mahigala nga kapistahan mao si Saint Pius V, no, niadtong 1513 for the victory of the Christians over the Turks and in Lepanto, no? A victory after attributed to the praying of the Holy Rosary. No? Clement XI established the feast to the Universal Church in 1716. Kinahitabo no higala, no? Sa Battle of Lepanto, ang nahitabo nga nakig-asdang ang mga Turks, no? Kinibang mga Mohammedans, mga nag-ilabitaw kang Propeta Muhammad o kining mga Kristiyanos, no? Unya nagkasangka dito ang Spanish Armada o ang Persa sa mga Turks, no? Samtang nakig-away ang kining ato ang mga Christian fleets, no? Spanish Armada, nag-ampo po din taon nag Santos ka Rosario pinanguluhan ni Pope Pius V atong 1573. Ug ang nahitabo mahigala nalupig ang Spanish ang kining mga Turks sa Spanish Armada. Manang ang karong adlaw October 7 mao ang kapistahan nga gigahin alang sa maong kadaugan, Our Lady of the Holy Victory. Ano? Doon dito sa Amerika mahigalan sa kanang bayon dapit na may sa may kuan, dapit sa may New Jersey, gisaulo kining maong kapistahan. So Our Lady of the Holy Victory, no? The Holy Victory Parish. Hala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Padayon atong iampo mahigala ang kining Synod on Synodality dito karon sa Roma. Okay, na atong tarungon og gamay mahigala ha kay medyo naghiwi gamay. Hala, ari na ta mahigala sa ato ang arita sa ato ang catechism. Sabi, no? Natong catechism karon kagahapon ang pagkahulog karon original sin put to the test, no? Freedom put to the test, no? Man as a spiritual creature can live his friendship with God only in free submission to his will, no? Sa to pa maayo kaayo ang atong relasyon sa Ginoo
kung mo-submit gyud kita, free submission to the will of God. Mo nagiingon nato nga sa amahan namo nga thy will be done on earth as it is in heaven. Kung naa ganit anang kinaiyaha mga higala, maayo gyud ang atong relasyon sa Dios. Ano niya, the disobedience of Adam and Eve as they ate the fruit of knowledge has nagsimbolo sa atong kinabuhi nga aduna gyud mga gidili. No, kini bitaw mga pagdili nga mukaon ka sa mansanas sa kahibalo, no, sama usab kini sa ato karon nga aduna gitay off limit, no. Doon na kitay mga off limit sa atong kinabuhi. Mga butang nga angay ginatong likayan, no. Kasi ato na ginaingon sa una ang original sin was put to the test, no. Ang kagawasan sa tao pagbuhat ug maayo ug dili nabutang kini mga higala sa pagsulay, put to the test. Unya tungod lagi sa sala, no? Ang unang sala sa tao nahimo niya sa diha nga iyang gisalikway ang iyang dakong pagtahod o pagsalig sa Dios, no? Makaangay ta nga malandong at mga buhatan ng higala, no? Sa Roma kapitulo 5 bersikulo 19, pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makasasala, pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ni ana, no, sa tupa kining mga butanga mga higala, kining freedom put to the test, mag-agad gid kini kanato, no. Kini bitaw ang ato ang kagawasan sa pagbuhat ug maayo ug daotan, no. In that sin man preferred himself to God, and by that very act scorned him, no. Sa original sin mga higala, mas gitagaan og bili sa tao ang iyang pagkatao kaysa Dios. So muna nga mao kini nahimo kaniyang salawayon, no, mana, no. Mas gipalabi sa tao ang iyang kaugalingon kaysa Dios. Si Kristo na gusto na niya nga mahisama sa Dios ug walay Dios ug magpuyo nga dili na siya musubay sa kaubuton sa Dios. Ingon niya na, no. So muna nga kita sa atong kinabuhi ug naata ang mga panahona nga ang kanabitang ang atong freedom, no, freedom to choose maput to the test. Let us always be on the side of God, no. Kinahanglan gud nga di kita magpadala, no. The consequences of Adam's sin for mankind. Ang tanang katawhan na alahig sa sala ni Adan. Sa dihang gihimo sa Dios ang kalibutan, balaan kini. Ug sa diha nga nakasala ang tawo tungod sa pagpakasala ni Adan, naalahig kitang tanan, no. Sa to pa ang sala sa unang tawo nakaalahig kanato tungod kay sa dihang gihimo sa Dios nga kalibutan ang balaan nga ang kalibutan nga balaan nahiusa usab kita na tanan. Sa diha nga giguba kini sa tao ang pinaagi sa sala ang kalibutan nahiusa usab kita tanan. Muna nga matud pa nakakuan kita, nakaambit kita sa unang sala ni Adan, kanang gitawag natong original sin, Adan ug Eva. So muna, no. So pamalandong sa atong kinabuhi mga higala, no, aduna gyud mga higayon nga anaa kita sa mga pagsulay, no, nga mopili kita kun unsay maayo kun unsay daotan, no. Muna nga maningkamot gyud kita nga dili kita magpadala sa bisan unsang pagsulay. Muna nga kinahanglan kitag mga taming, no, sa mga pagsulay nga dili gyud kita madala. Usa na ni anang maong taming ang kanunay natong pag-ampo, no, kinang gitawag sa in English og prayerful life. No, kanang makabaton bitaw kitag prayer life ba. Naman nga di kita magpakawala sa pag-ampo. No, bisag unsa ka lisod sa kinabuhi, dili gyud kita mobiya sa pag-ampo, no. Doon ako'y kaila nga ang nadaot iya mga mata, no, nahalap in tao, no. Ang gihimo niya tungod kay nahalap naman siya, no, wala naman kay siya gihimo nga kanang gitawag natong mahimo kay medyo di naman siya kakita. Yang gigahin lang yang panahon sa pag-ampo nga lang. Sa kanunay pagmunang ang iyang ang pag-ampo mo ay nahimo nga kahayag sa iyang kinabuhi, no, nga si Kristo nga anaa sa iyang kasing-kasing mo na nahimong kahayag sa iyang kinabuhi. Muna nga eksakto ra ginagiingon nga si Kristo ang kahayag, salamat sa Dios. Sa tupap kahayag mga higala paglaom nga magmalaumon na gyud kita sa Dios nga dili kita magpadala sa bisan unsang mga pagsulay. O, klaro? The original sin na hitabo tungod kay ang tao sa diha nga gisulayan ang iyahang katungod sa pagpili kung sa maayo
usahay na dala siya sa tentasyon ni Satanas. Manang kita, mga kaigsuunan, dili kita magpadala sa tentasyon ni Satanas. Unsay atong pantaping, ang atong mga mayong buhat, ang atong mga mayong plano sa kinabuhi. Okay. Hala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon ug ari na ta mahigala sa ato ang laing parte sa katikisem, no? Sa may ato karon nga lain, no, kining ato nga i-review gamay ang kining gitawag natong mga sacramentals, no? Mga sacramental. Unsa man yung mga sacramentals mahigala? Kini mga sacramentals, kuan kini mao kini ang mga panahon nga adunay mga butang nga atong gipublishingan, no? Panalitan balay, publishingan tag sakyanan, nguni ana, no? Kato pa nahimo kining balaan tungod kay giblisingan man sa Ginoo, ginamit ang instrumento nga mao ang mga kaparian. So dili kita moingon nga ang nag-bless sa inyong balay ang mismo yung pari, dili. Ang nag-bless sa inyong balay mao si Kristo. Nga nahitabo lang ang iyang gihimong instrumento mao nga atong kaparian, ang atong mga lay minister o ang atong mga diakono, mga obispo ba. So na, no? Kato pa ang blessing di ay anaa gyud sa kining gitawag natong minister sa atong pagtuo ug sa mga matud pa sa ato ang mga pagampo. Ganyan, no? Unya matud pa lagi kung mangutana kanimo ang nag-blessing sa ilang balay mo si Padre Acab. Pero si Padre Acab usa lamang siya ka instrumento nga maoy maggiya, nga maoy magdala sa presensya sa Dios diya sa inyong panimalay. Ug sa dihang gipanalanginan ang inyong sakyanan, ang inyong panimalay, ang inyong mga butang, dili mismo si Padre Acab mo ni blessing niya na kung dili si Kristo mismo. Kami igo ra kaming mga instrumento. Okay? So daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.